Mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasudan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo kag mugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampot ta. Dalaygon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, nagapasalamat kami kanimo nga hangtod niining mga taknaa bisan pa sa mga kakulian apan nagapabilin kini nga programa nga nagasulti sa pulong sa kamatuoran. Panalangin ni kini nga programa o kini nga estasyon uban sa tanang mga naminaw nga pinaagi niini nga programa aduna pay daghan nga mga kalag nga mahayagan makahimo sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Amo ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kini among gipangayo ug tuhoan nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nang naandan gyud no, sa dili pa ta mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila lamang ka mga kuano nga dunay mga text dire nga sa gihapon nagkapapana kinini ang nagpupariho ang amo ang inyong mga text o pangutana sa gihapon. O niya ang among masulti nga dili pagyud mi makadetermine no og kanus agyud mabalik, labi na ang Manila karon dunay problema tungod sa mga dagko nga mga baha ng mga lunop-lunop. Unya ang mga traveler ang magdili kaayo kalihok no tungod kay ngani ang usa sa akong nahibaw-an wa pa gani to nanlabay na hinuuntong mga pahigayuna wa pa makuha na apa sa LBC tungod kay di lagi maagi tungod sa kalalom sa tubig nya. Ang usa na hinuon na kay una pero duganon man to pag padala dire mauna nga pailob lang kita kay ingon ni ana ang panahon ug kay gayunan kay ang yawa usahay magod maghatag og mga pagbalda sa pulong sa Ginoo nga mababaga niya nga dili mapaabot sa idulungog sa mga naminaw kay pinaagi gud sa pagpaminaw sa tao sa pulong sa Ginoo mag-anam kaklaro ug katinaw ang kinaiya ug ang kadautan sa yawa. Mao na ang yawa iya gid nga limbungan ang tao nga kung mahimo ang pulong sa Ginoo diha sa Biblia dili mapaabot, dili madungog, dili masabtan sa tao kay ang pulong sa Dios mo'y magtudlo alang sa kaluwasan sa tao. Salamat sa inyong pagsabot. Apan mahibaw-an ra ni gihapon no kay ato gipaningkamutan man na sa management. So dili na lang nako tagsa-tagsaon na og kuan kinini ang basa ang inyong kuan inyong mga text message kay mao ra man gihapon ang tumong ang pagpakisayod mahitungod sa kanana ang kuan pagpakisayod tungod sa unsa ni kahimtang sa DYCM. Okay, sa di pa tamo irog sunahan Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga viewers, mga followers na nga program na to. Karon nga gabi amo na sad ko mo higala nga ginadapit sa pagpakiguban, gina-welcome na mo sa pagpakiguban o pagparticipate karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede mo makapadangat diri na mo higala og mga mensahe diri sa comment section na to sa ato nga Facebook
sa DYCM Bugo Adventist. Unya, pwede sa nung makapadalag mga mensahe sa amo nga mga number ni Brother John nga amo nga gipahibalo nga na ninyo o dirisad sa ako nga messenger higala kang Levi Clavis nga messenger. Pwede rin makapadala mong mensahe, pwede rin makapadala bisag walay load, no? Aron ato nang mabasa, matagad nato na, unya mapadangat nato ngadto sa inyong mga kahigalaan o mga minahal sa kinabuhi. So, sabliyon ako, mga kahigalaan nato, mga kaigsunan din sa Luzon, Visayas, o Mindanao, o sa tibok kalibutan, asa mo mong tungura karon nagtan-aw sa programa, ang tanan, amo nga gina-welcome. Na palihog sa gihapon higala amo gining ipahinumdum kanunay nga atong i-share ang ato nga programa ngadto sa tanan nato nga mga kahigalaan atong mga minahal sa kinabuhi aron sab sila makapaminaw sa mga tubag sa pangutana nga gipadala dinhi sa ato nga tulumanon. Nya atangin ninyo karong taon-taon basahon ang pangutana, makahimo mo higala sa pag-participate sa ato nga tulumanon. Kana kung namoy mga dugang tubag sa pangutana, so ipadala na dinhigala sa itong programa aron ato nang mabasa ang inyong mga tampo. Okay, pwede na mo kapadangat kung wala pong makatype di agana, sugod na mo og type unya i-send ninyo dinhi sa comment section kay ato nang sugdan pagbasa. Kaganiha sa ato nga gi-open ganiha na kuanto na wagtang to niya nag-open na po tagbag-o niya ato laning tagdon makadiyot ang mga higalan to ganiha nga nagpadala og mensahe ni si Lane of Kiria. Maayong hapon Kuya Libby. So may hapon sab Sister Lane niya si Brother Nilo Itang niya po siya mensahe maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Og mayong gabi usab sa makaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Niya pod ang HRH Igwe. God bless you all. Ya kuan ni siya ang main ang kuan ni kanang HR murag usan is mga eskwelahan nato, no? Okay. Padayon to higala sa pagtan-aw sa unahan ato ning tanawon mga nagalab sa itong programa kaganiha na Lane of Kiria, Jolina Rizal Aquino, Ginny Rama Fermin, Ronaldo Bragat, LC Pitugo, Ronilo Itang, HRH Egwi, Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Alger Lipon, Leslie Van Elosorio, Adisa Melo Amisula, si Arisfi Pedrano, Lovely Alboro, Giovanni Enganyo Bayo, Lilian Santing og Sister Arlene Bolambao, napos Brother Abner Dualio, Basilio Tero Notario Jr., Tres Jamin Jaime, Silver, Erixa Sinoy, Johnny Mainit, Jalaid Lucero Garciano. Okay, muna ito manakita kaganiha niya ato ning tanawon sa mga higala ang karon nagtan-aw sa ato nga programa niya na ay mga mensahe ato ning pagabasahon. Okay, ni si JJ or Gaymari Kalapuan. Salamat sa paglab o pagpray Sister Gaymari. Kanhi siya usanay ka Jesus Miracle Crusade. Nagikan siya sa Saudi Arabia. Niya karong Sabado, schedule niya alang sa baptism. Decided na gid siya sa pagbabaptize kay nakasabot na gid siya. Among interview ni Brother John, babastarihan to sa Sabado. Kinsan Brother Libby si Brother Gaymari Kalapuan, to nagtrabaho sa Saudi Arabia. Yes, Sister Gaymari Kalapuan sis. Sa dito pagka Saudi kanunay man sad gadini nga naghatag mensahe sa atong programa. Murag na ani sila plano sila si Brother John. Ikaw nahibaw na kaana pero ako pa pero bisag di klaro pero masabot, no? Ang importante gyud nga ang ilahang plano inubanan gyud sad pod sa pagpasilong sa gahom sa landong sa na kamot sa Ginoo kay
kung wa gud ang Ginoo diha sa kinabuhi sa tao, wa gid anay, no? Wa gid tay kahimo. Akong gipangutana sa Sabado og base og naay tipik nga nalibgan niya sa mga doktrina sa Adventista, ibasarihan man siya wa na gyud kuya, nakasabot na gyud ko tanan. Kanahibaw-an na ako og unsay kalainan sa Jesus Miracle Crusade og sa SDA nga niagyo din ang kabaturan. So salamat kayo Sister Gemari, apora siya nga gusto na gyud siya nga magbabaptize. Okay, salamat Sister Gay Marie, no? Unya dalaygon ka sa imong napili nga desisyon sa pagpangalaga dis Ginoo. Well, kamo din hapon nga nakadungog unya nakasabot na sad sa pulong sa Ginoo. Kanus aman ninyo. Sa negosyo ba dyan kay open-minded ba? Bisan og devoted siya nga Jesus Miracle Crusade, pero iyon kablihan yung unahuna sa pagtimbang-timbang ba sa kalainan sa mga pagtulunan o niya iyang gi-base pod sa Bible, pantanaw gid niya. Dili ta kuan kay dili man lang kay karon ra nga naay member sa Jesus Miracle Crusade nga kada si Sister Remedios Montiliano. Sister Remedios Montiliano. Kato si kuan pod, kato ba si sila si Sister Gimari, kay ila gyud sila daan kay kauban man sila sa pagtuo. Si kauban sila simba suna diha sa Manuong. Yes, si Sister Siring Hidokyo. Unya mura og na kuan na siya. Ako am to born again man ito dili man to kanana ang Miracle Crusade, pero mao lagi na dili na kay karon pa ang history na niabot sa punto nga naay Miracle Crusade nga nabautismuhan dinhi sa atong ubay-ubay naman siguro si Miracle Crusade nga na Adventist. Ubay-ubay na unya usahay maghuna-huna ko mamalandong ko nga ang Ginoo wa gid ay magpili og unsa nga matang sa kuan kay kini magong atong programa usanis malantaw sa pinakaubos gid kaayo nga kay wala tay mga high-tech nga mga gamit, wala tay mga high-tech nga mga kuan dia sa mga gadget di sama anang uban. Pero ang Ginoo wa gyud magtan-aw og unsay kapasidad ug kalidad, basta kay nagsulti lang tas pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin na salamat gyud kay sa Ginoo nga daghan gyud ang mga kalag nga nabautismuhan gikan sa nagkalain-lain nga mga pundok, no? Gikan kalain relihiyon sa nagkalain-lain sad nga mga lugar o dapit, no? Nya salamat kayo sa Ginoo anang tanan. Anya ato pong nakita dinhi si Sister Lane of Keria, mayong hapon kanyo Kuya John o Kuya Livy, God bless. Anya niya po Sister Arlene Bulambao Uliamot, good evening ninyong duha. Brad, I'm watching from LPC. So thank you kayo Sister Arlene Bulambao Uliamot. Niapod si salamat sa pag-views. Thank you kayo. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa mga heart o kamot ka nagpray. Niapod si Neil Guarin. So thank you kayo Brother Neil, no, sa paglab o pagpray sa itong programa. Niya po Sister Lisa Ofias sa Almonicar, mayong gabi Brad Libby o Brad John. Ang family Almonicar always nagapaminaw sa atong programa sa radyo. So thank you kayo Sister Lisa Ofias sa Almonicar sa Kaungkod Kaungkod Church, bago nga church dito sa Bantayan Island. O niya po si Rodolfo Bantilan, mayong gabi kaninyo Brad Libby o Brad John, watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. O niya sad si Rodolfo Bantilan, salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray. Niya po datong sister, si Phoebe Pasiol, mayong gabi mga brad, watching from Lasyon, Cebu. More power to your program, God bless. Mayong gabi ni mo, Sister Phoebe. Okay, salamat sa pag-view day, no, niya. Usa sa imong anak nga ako nga na amigo si Justin. Kumusta ko ni Justin? Anya niya po si Edwin Escario. Mayong gabi sa inyo tanan, Brad John o Brad Libby. Greet ko sa taga Kaungkod. Sila si Pari Nibal Almonicar of Fiasa Family. Salamat. So, thank you po kayo. Anya niya po si Brother Eliseo Nogra. Mayong gabi ninyo Brad John o usab ni Brad Libby. Mayong gabi ninyo Brother Eliseo. Daghang salamat Brother Eliseo Nogra diha sa Kabangkalan, no? Kumusta mong tanan din ha? Labi na sa atong mga magtutudlo diha sa NAMS, kumusta?
Unya, kumusta sad ni Daywina diha? Pastilan ako na lang may ikog kay iya manggipod intawon kong paisnakon. Muna nakasabot ko nga wa malkansi ang Ginoo nga naghatag og panalangin siyang kinabuhi. So kumusta mong tanan diha nga naminaw sa atong program? Ano niya po si Naropath. Thank you po kayo sa pag-pray. Ano niya po si Sister Ayla Lipalam. Salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Ayla. Good evening ni Brad Johnny diya karon. Inyong family, diya sa mga pamilyas mga Serapino, Kalapuan family. Good evening diya sa mga dilaka nila sa mga Nugas family, maing gabi. Diya sa Malinog family, yan lang ni Brother Eric Sinoy. Mga Sayod family, mga Maglasang, uban pa nato diyang mga silingan nga nagapamati sa ato nga programa karon nga gabi. Ani ato ning pagalantawon maghigala ang mga nakikuban karon, nag-love, nag-like niya si Sister Lynn of Keria, Ronaldo Bragat, Janeth Deheto Ignalig, Ginaline Lumuntad, Ivan Raico, Edwin Iscario, Gloria Ferrer, Ariel Kababan, Ayla Lipalam, Naro Path, Lowell Nodalo Estrera, Phoebe Pasiol, Nel Guarin, Leslie Van Elosorio, Lisa Ofiasa Almunicar, o GJ or Gaymari Kalapuan. O niya po si mga nag-like po ni Brother John Pikit. May gabi ni Brother John diha sa Gimpilakan. O niya po si Sister Mary Grace Mungkada Mainit. Ito ning inanak, may gabi ni Muday. O ba ni Dong Johnny diha, inyong anak. Good evening no diha sa Kanagahan. O niya po si Rolls Sototams, Antonio Itorma, Jake Sumalinog, Carlota Nicole, Eliseo Nugra, Rodolfo Bantilan, mo na mga nakita na to, o niya, ato ni delikatan og tan-aw ang ato nga messenger, mahigala kay madto ta sa pagbasa sa atong ihatag panahon niya ni Brad John, ang pagbasa sa pangutana, ato saling basahon makadiyot, ang ato nga messenger, mga nakig-uban ni si Sister Ninfa Villacastin, mga nag-heart ni, nag-like, nag-pray. Salamat kay Sister Ninfa. Niya po si Brother Navigator Flores, asa ni ron siya nag-travel, nag-tamo ni si Barco, nagtrabaho higala. Niya, maing gabi sa mga elders po nga nagtanaw karon. Niya po si Sister Chari de la Cruz sa Nugas. Niya po si Sister Sara Katampatan, Sensor Somalinog. So may gabi ni mo dong Sensor. Anya Rolls Soto Tams. So thank you kayo sa pagpakiguban. Anya Rufino Moreno. Thanks bro Libby. God bless. Kanya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Anya po si retired Scout Ranger Sir Shagani Aratsya. So may gabi ni mo sir. Ginaline Lumuntad, mayong gabi Sir Libby, niya po Sister Phoebe Pasil. So as of the time, di pa itong kita si Brother Abner Walio, niya po si Sister Elpidia Kuro sa Matag-Ob Lite. Niya po si Sister Belinda Luhira Tirana. So mayong gabi Sister Belinda, Sister Gimari Kalapuan. So thank you kayo. Anya mo ni ato manakita higala dinhi sa ato nga messenger nakig-uban. Niya po si Sister Gloria Ferrer sa kuani siya sa dito ni sa Toledo, Toledo City. Layo kas sa microphone. Okay, salamat no. Okay, say maglingaw man ko magbasa god mo distansya ko babas microphone. So thank you kayo Sister Gloria Ferrer, anya ingini nahinay among tingog badlibi basta malingi gud ta magtan-aw ta ka nagtan-aw mo ta sa screen diri anya sa iritas ng cellphone mo tan-aw basa. Okay, ato nang ipatungod di atong baba sa microphone. So atong ihatag ang panahon kang Brother John sa pagpaminaw sa pangutana nga moy ato nga tagdon karon gabi na. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ato ta aning pangutana ni Brother Saturnino Baligwat, no? Brother Sator
imong angga ani Sator, pero ang tinuod di ini mo gid nga ngalan Saturnino Arsenal Baligwat. Arsenal imong mama. Okay, daghang kayong salamat na aton imbasahon. Sir, mangutanan na lang gyud ko. First time nako ning pangutana apan dugay ra kong naminaw. Sa pagsigi ninyo og sigwar anang inyong relihiyon, unsa ang kasiguruhan nga maluwas mo kay daghan ra ba ang nadala ninyo? Okay, daghang kayong salamat, no? Brother Sator o Saturnino Baligwat. Sa pagsigi ninyo og sigwar o sangyaw anang inyong relihiyon, maka kanini ang unsa kasiguro nga maluwas mo kay daghan ra ba ang nitoo nadala ninyo. Okay, ang tinuod Brother Saturnino Baligwat o Brother Sator, dugay ka naman kahang naminaw, wala gid na mahitabo nga kami nagsangyaw og relihiyon. Ang among gisangyaw ang maayong balita, ang pulong sa Dios. Unya, unsa kasiguro nga maluwas mo sa inyong relihiyon? Sa tinuod lang wa sa gyud mi gihisgutan diri nga ang tawo maluwas sa relihiyon. Kay ang kanunay namo nga gipasabot nga ang manluluwas si Kristo og ang tawo makasiguro makalaom sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Kay kun ang tawo maluwas pa pinaagi sa relihiyon, wa na kinahanglan na pa ang Kristo sa usa ka tawo kung kaluwasan iyang gusto, kay maluwas naman di ay siya pinaagi sa relihiyon. Og kamatuoran ni ana nga kung ang tawo maluwas pa pinaagi sa relihiyon, nunid na nga isakripisyo ni Kristo ang iyang kaugalingon sa pagpalansang didto sa Kalbaryo sa cross, iula niyang iyang dugo, ang tanang mga pagbiay-biay, mga panamastamas, pagsakit niya sa mga tao nga wa mutuon niya, nunid na nga himuon pa na ni Kristo kung ang tao maluwas man sa relihiyon. Lagi, ang kanang relihiyon kung sa estudyante ka pa, murala nag-imong ID. Ang ID nagpamatuod unsa kang graduha, kinsay imong ngalan, unya kinini ang unsay imong eskwelahan. So ang imong relihiyon usala na murala nag-ID ba pagpaila nga ikaw ingon ana ka diha ka nasakop anang relihiyon na. Pero in terms of kaluwasan, salvation, dili ka maluwas pinaagi sa imong relihiyon. Kay kung maluwas ka pinaagi sa imong relihiyon, usbon ko, nunid na nga magpalansang si Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Ang among gisangyaw, ang among giwali, ang pulong sa Dios, dili relihiyon. Sa Mateo 24:14 nagsulti og kining maayong balita. So ni ami dinhi wa magyon og kining relihiyon. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Kini siya usa ni kabutang nga importante nga pamalandungon sa tao. Ang atong kalibutan karon kanunay nga giuyog, kanunay gitandog, daghan ang napakurog sa kahadlok tungod kay nanggawas na ang mga bomba, unya dili na halos magsinabtanay, dili na halos magbinatiay, dili na halos maghigugmaay ang mga nasod sa kalibutan, kay nagpataasay na sa ihi kung kinsay mas ligo nila nga nasod o kinsay na ay mga sophisticated nga armas. May mga pasalig nga sa ilahang mga ballistic missiles, guban pa nga mga gamit, pwede ra ang usa ka lungsod, usa ka syudad, tunawon. Pwede nga tapuson ra ang kalibutan pinaagi sa mga mubuto nga mga bomba. Pero sultihan ta mo, dili pinaagi sa mga inventos, mga tao kangilngig sa ilang mga bomba mo imutapos sa kalibutan. Kay ang kalibutan pumatapos kini sa diha nga matapos na ang pagsultis pulong sa Ginoo.
So ang pulong sa Ginoo mo'y barometro alang sa katapusan sa kalibutan, dili ng mga armas, dili ng mga ballistic missile guban pa na diha nga mamuto. Kay nganuman kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tanang kanasuran, katawhan og pinulungan, ug unya moabot na ang katapusan. Tanawa, ang atong makita dinhi nga giingos Biblia nga moabot ang katapusan sa dinha nga ikawali na ang maayong balita. Busa kun ang pulong sa Ginoo malukop na gani ikawali ngadto sa tanan, moabot na unya ang katapusan. Mo na ang gisulti sa balaang kasulatan, moabot na ang katapusan kung ikawali na ang maayong balita. Wa mi nagwali og relihiyon, ang among giwali pulong sa Dios. Unya kun imong tan-awon nga ang pagwali sa maayong balita mao kana ang gahom sa Ginoo. So ang makaluwas sa tao ang pagtuo man ngadto kang Kristo. Tan-awa ra gud sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15. Og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Timan si Kristo mo'y manluluwas, mo'y makaluwas. Nagyon ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Busa importante nga iwaling maing balita aron ang tawo makadungog ug makabati mutuo siya kang Kristo, kay ang pagtuo nagagikan man na o resulta man na sa iyang nadungog ug nabati. Ang Roma Kapitulo 1 versikulo 16 gisulti ni San Pablo, nag-ingon siya, kay wala kuman iga kaulaw ang pagwalis maing balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Tanawa, importante gid na ang pagtuo. Maingon ka unsa ka siguro nga maluwas mo diha sa inyong relihiyon, sige mo mogsangyaw. Ay wa gid mi nagsangyaw. Wa mi nagsulti nga maluwas ang tao sa relihiyon. Ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Ug mismo gani si Kristo dunay importante kaayo nga mensahe para sa tanan. Nag-ingon si Kristo sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanan mag-ingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod dito sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Wa mag-ingon nga ang nagpasakop anang relihiyon na kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. So importante nga ikaw kung diin ka mang relihiyon na nasakop karon og unsa man ang imong gituhuan, gibarugan o gidapigan, imong susihon ang balaang kasulatan kung kana mauba ang kabubuton sa amahan. Kay matud pa ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit. Karon, Brother Sator o Saturnino, baliguat, imo bang gituman ang kabubuton sa Dios? Kung nagtuman kas kabubuton sa Dios kana, tuhui nga si Kristo wa mamakak, ingon ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo makasulod sa langit hares langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Kung nasiguro nimo kabubuton sa Dios mo imong gisunod o gituman karon, si Kristo dili bakakon nga nagsulti na maunay makasulod sa gingharian sa langit. Pero magunsa malagud na ang imong pagka-Dios nun, magunsa lang na ang imong pagsimba, magunsa lang na ang imong mga pagampo, magunsa lang na ang imong mga pagpangalagad na taliwala niing tanan sa luyo ni ana, wa man ka nagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay imbis nga ang gisulti igpapahulay Sabado ang imo Domingo, nagisulti sa Ginoo dili kaniya na mo kaon pero ikaw nigkaon, unya kabubuton din na sa Dios. Ang gisulti ni Kristo ang makasulod sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit, Mateo 7:21. Busa sa adlaw sa katapusan, daghan sa mga taong nangalagad sa Ginoo, nagsimba Ginoo, nagampo og Ginoo, pero sila'y mabigo nga dili sila makaabot didto sa gingharian sa langit. Nga naman, kay wa Manila tumana og sunda kung unsay kabubuton sa amahan. Ngani naay mga tao makita mo nga sila mga Diyos nun.
makita nimo nga mas duol sila diha sa Ginoo pinaagi sa katingalahan ug mga kahibulungang mga butang nga ilang nahimo. Tan-aw ra gud ni ingon mas Kristos Mateo 7:21 dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod dito sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa maanas langit. Unya tanan bang nagsimba nangalagad sa Ginoo nagampo sa Ginoo kanana ang mga langit dili oy ngano man si Kristo na mulong dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa langit kundi nagtuman sa kabubuton sa maanas langit. Unya kabubuton pa ba na sa Ginoong imong gisunod ron? Muna nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang mo-complain, daghan ang ma-disappoint. Kaya sa ilang pag-una-una, sa ilang pagsimba, sa ilang pag-ampo, sa ilang pagpangalagad, sila sigurado na ang kaluwasan alang nila. Pero nangutana sa Kristo, nagpas-ingos Kristo, dili tanan maging Ginoo makasulog sa langit kung dili kadtong nagtuman. So susiha lang nagtuman ka ba kung sa'y kabubuton sa Ginoo. Unya, samala sa 22, 23 ni adto unyang adlaw daghan sa mga tao mag-ingon kanako Ginoo dili ba naghimo mamig mga propesiya tungod sa imong ngalan ug nagpagula kami sa ka mga yawa tungod sa imong ngalan ug gihimo namo ang daghang mga milagro tungod sa imong ngalan kini makita gid nimo nga mura ba og kuan ka na gyud makaakit gyud ngano man kay dili man tanan nangalagad sa Ginoo nagsimbag nagampo sa Ginoo makaayog mga masakiton dili man tanan nagampo nangalagad nagsimba og Ginoo nga kahimog milagro pero kining mga tawo na maghimog milagro pero unsay gisulti dinhi sa 23 dingon ug unya magaingon ako kanila ni adtong adlaw pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. O tanaw naghimo pagani nagmilagro, gipagula ang mga yawa, naghimog mga katingalahan, nagapangayo og mga masakiton. Sa adlaw sa katapusan kay do naman sila complain, Ginoo ginagpa ang ayo mig masakiton, nagpagula mis mga yawa, naghimo mig daghang milagro. Pero unsay gingos Ginoo, magaingon ako kanila ni atong adlaw, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. In short, sa tanang mga taong nagsupak sa kabubuton sa Ginoo, suwas Ginoo, unsa na sila mga mamumuhat na og dautan. Og unya daghan sa mga tao nga magmahay o magbasol unya sa adlaw sa katapusan. Ngano man tungod kay diay nasayop sila sa ilang gituhuan. Nagtuo sila nga pinaagis paghimo nilag mga milagro ang Ginoo na himuot nila. Pero sa adlaw sa katapusan, yanuhon ilag ingos ginopawa mo na akong muhat og dautan. O bitaw nang nangutana si Kristo, ngan Lucas 6:46 nganong mutawag man kamo kanako og Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. O ngano man? Kay kung saon man gud lagi angkon-angkon ra ang imong pangutana unsa ka siguro nga maluwas mis among relihiyon sigir mig sangyaw daghan na rabang nada daghan ang nituo lagi ang among gipasabot dili relihiyon amoy basihan sa kaluwasan sa tao kun dili ang pulong sa Dios waling maing balita unya human ikawaling maing balita moabot na ang katapusan busa kining kalibutan na ang motapos pulong sa Dios ang motapos ang Ginoo dili ng mga pangandam sa nagkalain-laing mga nasod nga mga ngilngig na ng mga bomba nga ilang gipang imbento. Ngano man tungod kay dili man na mo ibasihan kay ang Ginoo man mo imutapos kalibutan. Sa unsa ang paghulagway sa Biblia nga tapuson gis Ginong kalibutan kun imong basahon sa ikaduhang Pedro 3:10 paingon ngadto sa 12 nagingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Tanawa ang kalibutan matunaw pinagis kalayo. Unya nag-ingon sa 11, sanglit nagapaabot man kamo ining mga butanga pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Malinaw nga ang gikinahanglan magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. So Brother Sator or Brother Saturnino, baligwat,
kumusta man ang imong kinabuhi? Kay ang basihan gyud ay, kadtong nag-ingon din ni sanglit pagatunawon magitini mga butanga, kinahanglanon gid ay nga magkinabuhi ka mo sa pagkabalaan ug pagkadios nun. Unya ugwa nimo sunda kung say kabubuton sa Ginoo, di ka man gyud mahimong balaan og Dios nun. Nag-ingos 12 nga magapabot ug magapadali sa pag-abot sa alas Ginoo. Unya ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kainit sa kalayo. Tunaw sa Ginoo kining kalibutan, tapuson dili kay ang mga nasod sa kalibutan maggubat mo imo tapos, no. Ang Ginoo mo imo tapos niya ang tanan. Pero Brother Sator, uban sa tanang manaminaw karon, kung unsa manggani unya ang inyo o atong dangatan sa adlaw sa katapusan, kana kay maunay ato nga gikinabuhian karon. Sa adlaw sa katapusan, kun malaglag ka, kana tungod kay mao imong gikinabuhian karon. Daghan sa mga taong nahayagan, daghan sa mga taong nakasabot sa pulong sa Dios dinhi sa atong programa, daghan sa mga taong nausab og nangabag-o, pero nakahibaw ka ba og unsa? Milabay ang pipila lang kabulan, bibalik siya sa iyang daan nga kinabuhi. Kay lagi kunuhay, may nahiubsan siya, naluya siya unsa, so tanawa og unsay mahitabo. Mubalik siya sa iyang dating nga kinabuhi, og anha na magsugod nga iyang kalimtan ang kamatuoran nga iya unta nga gidawat. Brother Sator, dawata ang pulong sa Dios, kay ang relihiyon dili na mo'y makaluwas o dili na mo'y manluluwas sa tao kundili si Kristo. Himua nga si Kristo mo'y muusab ug mubag-o, mahimong manluluwas sa imong kinabuhi, dili ang imong relihiyon. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot ini mahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta higala ato ning pangbasahon ang mga nakita nato sa screen ni si Brother Eliseo Nugra. Brad John, nangumusta si Brad Samuel? Okay na ba kuno? Ang radyo gimingaw na kuno. Siya sa inyong tingog wa man gud ni lingaw ang taon. Kay kaan man ni sila Brother Libby man nagsuon man ay palihog lang kog ingon ni Brad Ili ni Ninong Samuel, gamay lang gyud na radyo Brad John. Gamay lang nga pailob, wa pa gyud, wa pa ma-okay ang radyo, pero mo pahibalo roon niya ako, mo pahibalo ra mi diri ni Brother Libby. Salamat sa pagsabot. Okay niya pod si Macrita Ruidas. Ay mami, may gabi ni Bulis Tambungon mami, may gabi tanan sa taga Tambungon paririmi Sigareno ninong Bilyo Leksionis ug sa tanan diha sa Tambungon nagsunod sa atong programa. Best regards Brother Libby from Tambugon and to Brother John also gikan ka Macrita Ruidas. Thank you mami. Salamat kayo Ma'am Macrita Ruidas. Niya pod si Brother or si Dong Bob Rituya. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Libby. May gabi dia Dong. Niya pod si Benson Lagarisa. Good eves Brad John o Brad Libby. Og maayong pagpaminaw sa tanang naminaw sa inyong programa og sa tanang taga Zak nga naminaw karon. God bless. Okay, may gabi inyong tanan diha Brother Benson diha sa Anislagan. Diri pod na ako'y amigo pod nga loyal pod kay nga friend nato si Brother Benson Langgido. Parihan ni sila gyud mga Benson, no? So salamat Brother Benson. Niya pod si Christy Layon, salamat pod sa pagpray ug paglab. Unya niya pod si Brother Jerry na Ilon. So good evening Brother Jerry. Og sa tanan natong mga kaigsunan diha sa Nailon. So good evening ninyong tanan. Ani ato ning tanaw ning mga nahidugang nga naglantaw nakig-uban karong gabiuna. Okay ni Jolina Rizal Aquino, Ginny Rama Permin, Eleuterio Lagarisa, tapos Ronaldo Bragat. Ani ato po nakita din si Rosalind Mainit sa Germany. O niya si Ariel Cababan, Joandel Sarul, niya po si Brother Jojo Cordoba, ni ato nakita po si Lowell Nodalo Estrira, niya okay, arita sa pikas mga higala ato ning tanawon, mga nahidugang po ning nagtanaw niya si Carlota Nicole, niya ato po nakita si Dongbab Rituya, Jake Sumalinog, unya si Brother Alvin Risoor,
Mao ni atong mga nakita higalan niya po di ay si Brother Vidal Alikigan. Okay, Brother Vidal, maayong gabiin nimo uban sa imong pamilya diha kamuntanan. Salamat. Diyon sa to paghanay ba dyan ang pangutana? Ang iya lagi first time di ay ni Brother Saturnino Baligwat man ini first time dugay ra siyang naminaw pero karon pagid siya kapangutana nga matud pa niya giunsan niyo pagsiguro nga maluwas mo ni anang inyong relihiyon nga gisigi ninyo og sangyaw or sigwar maor man ini ang kuana kay daghan na ra ba ang nadala sa inyo. Okay, salamat no. So tinula daghang nadala na Brother Baligwat no tungod kay naminaw sila sa pulong sa Ginoo. Among gisangyaw diri dili among kaugalingon pulong sa Ginoo. O kanang mga tao nga nakasabot nahimong Adventist, mga tao na nga naminaw sa pulong nagsunod gayud unya ilang giablihan ilang unahuna sa pagtimbang-timbang sa mga pagtulunan mga doktrina nga ato nga gisangyaw dinhi sa pagpanubag sa mga pangutana unya ilang nakita nga dunay gibug-aton munang wa sila magduha-duha sa pagkahimo nga Seventh-day Adventist no. Daghan naman ang uban manunghar magani sa simbahan mahibulong lanta nga na may bag-ong naong nakita nato unya mga salingang barangay taga-barangay na po na mukalit lang tungha uban gikas kabukiran maka-insert ko gamay Brother Libby kana day si Brother Ricardo Incabo diha sa Victory sa Calatrava minapasok Calatrava ni kanay ni ang minapasok ing tunga ra man na in taon sa simbahan gidudahan pa magainang offshoot pero gibay bostadihan ra gyapon antud karon kaluoy Ginoo nangalagad ra gyapon. Katong ato ding igsuon ba dyan nga napahuway naman yung taon to, kadomdom ka to nga bago pa tong nahitabo katong gibirahan ka sa una. Nga ning anhi kito susunan anang bago nang pagsugod na kuyawan kay kulbaan kay ko ato kay bago pa to hitabo wa ko kaila nguta naman nga nagtiniil gito siya nga kanang Brad nagsibya diha sa radio sila si Libby o si John kulba ikaw yan nablabod sa may tuyo ni mo yun siya di ning anhilan ko kay kuan ba kanang naminaw man ko sa programa marag naulian ko kay basi sama sa rato ni Brother Cesar Bulambaw nga pila to ka tuig siya sa PBMA 47 years 50 missionary pa siya missionary niya namupira na nambal pero gisalikway niya ng tanan kay nahibaw siya nga dili na mo'y naas kaluwasan nilagad siya sa Ginoo manang lipay ko itong na-schedule ko dis Luwer na Ilon gihapon si Brother Cesar Bulambaw mo itong pag-interview na to diri nga kanday siya kanang Guardia siya desbuangan wajar katawa si yes si nalimot na lang dito ani nga buutan gito in taon nga tao caretaker gikuha to namang caretaker sa Kadawan kay siya man tay caretaker diha sa buangan niya karon kay gi-interview to nato gikan siya sa Catholic Charismatic o niya until nga gibabustadihan siya sa Saksi ni Jehova. Pero naagi sa minister sa kuan sa kanana ang charismatic. Kato siya, minister to sa charismatic. Lalimot naging ko aning igsuon na in taon kay namatay na mapudto pero nakanindot gyud si Brother Binyan to, Brother Binyan. Yes, nindot gyud nga namatay siya nga iya bagyong napahiluna ang iyang kinabuhi dihaan sa Ginoo. Dito sa Kadawan Church sa to panahon magipos COVID maabtan talaga ito magsinitog basa yun sa Bible naingon siya nga pag-interview na to siya kubag kuhan man yun ko sa Catholic kanang kanang Catholic Charismatic man ko dumala sa Converse niya diri Saksi ni Jehova Bible studyhan po kong maayos Saksi ni Jehova pero kanang tanan ako nang gi-kumparar sa inyo nga gipamatian ako permi sa dugay na kong pamati kay panahon sa atong programa iyamang na suta nga may gibug-aton yun ang iyang nadungog din sa atong programa
mo to nga siya ba John, bisag siya ratong usa nga na-Adventist siyang family, pero buutan kayo siya nga pagka-Adventista. Namatay din siya nga Adventist. Yes. Si Brother Binyan, balay ato diya sa doon sa complex. So ingon ana ba, nalay mga lit og tungha, ubay-ubay na og di nami makakwenta og makarecall si Brother John sa uban nga nahimong SDA. Kana dili na sa amo nga kaugalingon among gisangyaw kay wa may gahom sa pagluwas mahigala kay ang kaluwasan pinay kang Kristo. Sabta nila nga importante na ang pagtuo gyud ngadto kang Kristo kay mabasa maguna sa atong mabasa si Efeso 2:8 pinaagi sa grasya ka mga luwas tungod sa pagtuo. Unya ato pong mabasa sa 1:3-16 ngayon po diya gigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod na iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsang mutuo kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga may katapusan. So atong ginawali dinhi nga ang atong kaluwasan pinaagi rin kang Kristo, pinaagi kang Kristo kay atong nabasa ang bisan kinsa nga mutuo musalig kaniya dili siya malaglag but kasabot di maimperno makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So ang kaluwasan atong gisangyaw nga dili pinaagi nato sa atong kaugalingon kundi pinaagi kang Kristo. Igo lang may nagsangyaw sa nakasulat sa Biblia og nagpahibalo nga ang atong kaluwasan pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Tuo man ta kang Kristo. Giingon man si Kristo nga ayaw sa Mateo 5:17 ayaw mo gunahuna nga ning anhi ko aron pagbungkag sa kasuguan mi anhi ko di sa pagbungkag kundi nagtuman. Tuo man ta kang Kristo. Tuo tas gisulti niya. Na mga tao maingon tuo kang Kristo niya. Di mo tuo nga kanang wa bungkaga ni Kristo lang pagtuong gibungkag. O niya, kung imong tanawon ang mabasa si Kristo, wa magsupak sa sugo. Sa 15 Gs sa Juan, ingon si Kristo, kung tumano niya kung mga sugo, magpabilin ka mo sa kong gugma, maingon, nagituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagtuman si Kristo mga higala. O niya, kita pod nga mga tao, gisugo pod ta sa pagtuman sa sugo. Kung nituo ta kang Kristo, tuman ta sa sugo. Kaya nagsugo man siya, masiningon nga, supaka ang sugo. Ingon man siya ipatuman, tanawang Lucas 18:20, basa ang The Living Bible. Di ba, nagisgot og 10 Commandments, ipamuto na gusto buhaton para makatos langit. Ang sulti ni Kristo, ibaw naman kang usanas na po kasugo. Patumano na. Muna yung sulti ni Kristo igalay, patuman ang sugo. Dili ipasupak. Muna si Pablo, nagwali siya ni adtong mga tao, baga nga mga tao nga magtutuman sa sugo. Kaya kaning mga Hudiyo, mga tao man istrikto kay susugo. So siya nagwali siya sa Roma 3, ngadto ning mga tawhana. Wala problema sa pagwali sa sugo. Ang iyang giwali, may tuod kang Kristo. Tuod ta kang Kristo, aron maluwas ta. Kaya ang kaluwasan, pili kang Kristo. Sa diha nga bituo na kining baga nga duot sa mga tao, nga mga Hudiyo nga ang ilang pagtuo kasuguan lang. Sa dihang mituo na sila nga ang kaluwasan pinili kang Kristo. Ingon si Pablo sa Roma 3:31. O niya, ato bang bungkagon ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Palayo ka na. Ato hinuong ipabarog ang kasuguan. Sa dihang mituo na ang mga tao, ingon si San Pablo niya, bungkagon na to ang sugo kay nanamantas pagtuo kang Kristo, bilos tas pagtuo. Ingon si Pablo, palayo na. Ato hinuong tumanon, ipabarog na to ang kasuguan. Sa ato pa, ang wali ni Pablo, mausay among giwali, kanang naas Biblia, nga kinahanglan mo to kang Kristo, ang kaluwasan kay kang Kristo. O niya, mutuman punta sa sugo. Dili kay igo lang tang mutuo, o niya masupak. Dili pod kay igo lang tang mutuman, o niya dito mutuo kang Kristo. Mag-uban ginanduha, tuo ta, o niya tuman. Munang giingon ni Jesus sa Mateo 7:21, kay daw halos mga tao ro nagtawag magino, nagampo Ginoo, pero ang kalainan lang wa magtuman uban sugo. Munang ingon si Ginoo sa 7:21, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, makasulod sa ginahan sa langit. Kung dili ang nagtuman lang. Sa to pa ang pasudon sa langit, mga taong nagtawag sa Ginoo niya nagtuman. Pero igo lang kung nagtawag wa nagtuman, munang giingon sa 22:23. Matupas may balita ng Biblia,
kung moabot na unya ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang maingon kanako, moreklamo sa Ginoo ba? Ginoo, nagsangyaw ba ami sa mga pulong, imo nga nang gigamit. Ginoo, nanghingilin mi yawa, imo nga nang gigamit, mapatuo po yawa. Ginoo, naghimong mi daghang mga milagro, masakiton pangayohan namo. Pero ingon sa Dios, pahawa mo, wa ko kaila kaninyo, makasasala kamo. Pero word makasasala, wa gina may undang pagbuhatog sala. Unsa man ang sala? Sa unang Juan 3:4 paglapas sa sugo. Kini mo tawhana, nakaila Ginoo, nagtawag Ginoo, nagsimba Ginoo, nagtuo Ginoo, pero nagpadayon pagpakasala, buti pa sabot, nagpadayon sa paglapas sa balaod si Ginoo. Munang mureklamo unya sa adlaw sa paghukom si Ginoo. Munang dili kabasihan nga nangayog masakiton unya tinuod na di na mo siya nga naman kay yawa kamao higala moayo sa masakiton kaayo kamaong yawa mohimog nga milagro. Kinsa man itong Ginooha, kinsa itong Kristoha nagtubag silang pagampo. Ang Kristo nagtubag silang pagampo, dili ang matuod na Kristo. Kinsa man to? Ang mini nga Kristo nga magahimog dagkong mga milagro makabukay bulungan. Munang atong siguro higala ang atong pagtuo kung tinuod batang naas Ginoo. So ang tinuod nga pagtuo ngadto kang Kristo unya nagtuman pugka, nagsunod. Okay? Wa naman tay panahon ni gala sa dili pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon, ato ning i-play ang ato nga theme song ang balaan nga kasulatan. Mga higala, magampo ta. Nalampanan ug makagagahom ng Dios among gikalipay ang kalampusan sa imong pulong na paabot sa idulong ug sa mga nagapaminaw. Tuguti nga sila Ginoo imong kabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Ang imong pulong nga ilang ginapamatian nga gimantala dinhi sa kahanginan, hinaot pa nga makatabang sa pagbag-o ug pag-usab sa ilang mga kinabuhi. Og sila Ginoo imong paduolon nga mga lagad diha kanimo. Salamat sa imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kanginan, Brother Libby Clavis, and my only daughter Alexa J. Hem Dihito. Kini ang inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.